Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao, Sapang Dalaga, Rizal, Lopez Haina ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look, Plaridel, ug sa akong mga kabatch sa Liberation Institute nga naminaw karon. Alang sa kasayuran sa tanan, batch 1997 ko sa LI ug napanalanginan sa Ginoo nga nahimong class valedictorian sa among batch. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 12. Ang giingon diri, "Busa minanduan sa Balaang Espiritu, si Bernabe ug si Saulo nangadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Cypre. Sa pag-abot nila sa Salamis, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga sa mga Hudiyo. Kuyog kanila si Juan Marcos silbing katabang. Gilukop nila pagtaak ang isla hangtod sa Papos, diin ilang gikahinagbo ang usa ka salamangkero nga ginganlag Bar Jesus, nga usa ka Hudiyo nga nagpatuo nga propeta. Higala siya sa gobernador sa pulo nga si Sergio Paulo, usa ka tawo nga hait og salabutan. Gipatawag sa gobernador si Bernabe ug si Saulo kay gusto siyang mamati sa pulong sa Dios. Apan gibabagan sila sa salamangkero nga si Elimas, kini ang iyang ngalan sa Griego, kay dili man siya buot nga mutuo ang gobernador. Unya si Saulo nailhan usab sa ngalan nga Pablo, nga puno sa Espiritu Santo, mitutok sa salamangkero ug miingon kaniya, "Anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo. Napuno ka sa tanang matang sa kadautan ug limbong ug kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo. Karon silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka og dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw." Ug diha-diha namatngunan ni Elimas nga mingitngit ang iyang pananaw ug nangarap-karap siya sa pagpangitag makaaga kaniya. Ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang nahitabo ug nahibulong siya pag-ayo sa pagtulun-an mahitungod sa Ginoo. Nakita nato diri, mga kahigalaan, kining gitawag og mystical union sa Balaang Espiritu ug sa iglesia sa pag-send out o pagpadala og mga missionaries ngadto sa nagkalain-laing dapit. Sa naunang mga bersikulo, atong nakatunan nga ang simbahan didto sa Antioquia nag-send out o nagpadala kang Bernabe ug kang Pablo alang sa misyon, isip tubag sa gipadayag sa Balaang Espiritu nga igahin sila alang niadto nga buluhaton. Apan giingon usab sa atong teksto nga ang Balaang Espiritu ang nagsugo kanila ngadto sa misyon. So ang buot ipasabot niini, nagkahiusa ang simbahan ug ang Balaang Espiritu sa pagtawag ug pagkomisyon sa mga missionaries ug mga magwalali. Dili diay pwedeng mag solo flight ang usa ka tawo nga magmisyon siya nga mag-inusara. He must be recognized and sent out by an existing local church. Ang Balaang Espiritu ang nagtawag sa mga magwalali, apan ang iglesia mao ang nag-validate o nag-recognize sa mga tinawag based on the clear biblical qualifications. Mao kadto ang atong pagtuon niadtong miaging semana. Ang Balaang Espiritu ug ang iglesia diha sa dili magkabulag nga mystical union mao ang nagpadala sa mga tinawag nga mga kalalakihan alang sa ministeryo. Asa man midiretso si Bernabe ug si Pablo human sila ma-sent out o human sila mapadala? Well, ang atong teksto nagapakita nga wala sila midiretso ngadto sa mga Hintil. Miwali hinuon sila sa pulong sa Dios una ngadto sa mga sinagoga sa mga Hudiyo. Ang pangutana, ngano man kaha nga wala man sila midiretso ngadto sa mga Hintil nga didto man sila gipadala unta? Well, adunay duha ka posible nga rason ang atong nakita dinhi, mga kahigalaan. Una, tungod kay wala pa sila igo nga kasinatian sa pagbuhat sa misyon nga bag-uhay pa lang nila nga nadawat gikan sa Balaang Espiritu, kinahanglang muproklamar una sila ngadto sa mga tigpaminaw nga mga Hudiyo nga aduna nay kahibalo sa mga panagna sa Daang Tugon mahitungod sa Mesiyas nga Manluluwas. Ikaduha, si Pablo mismo ang miangkon sa Roma Kapitulo 9 nga aduna gayod siya'y pangandoy og tinguha alang sa kaluwasan sa mga Hudiyo, ang iyang mga kadugo og kababayan. Mao nga iyang gibati ang panginahanglanon nga isangyaw ang ebanghelyo una ngadto kanila. Well, ning takna sa kahaponon, atong makita ang pag-alkontra nga kanunay gimugna sa yawa batok sa buluhaton sa Dios. Sa matag higayon nga makita nato ang panalangin sa Ginoo ug ang pagdihog sa Balaang Espiritu alang sa buluhaton sa pagpangalagad sa Dios, makita usab nato ang espiritual nga pag-alkontra ni Satanas nga atong kaaway. Atong tun-an ang pipila sa iyang mga tactics karong taknaa. Ug labaw sa tanan, atong tan-awon ang pagdaog og kalampusan sa ebanghelyo bisan pa sa pinakakusgan nga pag-alkontra ni Satanas aron pugngan kini. Dili gayud mapugngan ang ebanghelyo tungod kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mutuo kang Kristo. Ang ebanghelyo dili gayud mapugngan tungod kay ang nagmugna niini mao ang Dios nga labing gamhanan. Adunay duha ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, ang pag-alkontra batok sa ebanghelyo. Ikaduha, ang pagdaog sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pag-alkontra batok sa ebanghelyo. Sa sumbingay ni Jesus mahitungod sa mga trigo ug mga sagbot, kung nabasahan ninyo kini sa Ebanghelyo ni Mateo, nagsaad si Jesus nga every time nga isabwag ang tinuod nga ebanghelyo, musabwag usab si Satanas og mini nga ebanghelyo. Mao kini ang nahitabo sa unang misyon ni Bernabe ug ni Pablo. Gipadala dayon ni Satanas ang mini nga magwalali nga ginganlag Elimas, usa ka Hudiyo nga mini nga propeta. Atong basahon ang bersikulo 10, ang giingon ni Pablo diri, "Ug miingon si Saulo kaniya, 'Anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo, napuno ka sa tanang matang sa kadautan ug limbong ug kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo.'" Imagine na gud, mga kahigalaan, ang mini nga bulawan itapad sa tinuod nga bulawan. Klaro kaayo ang kalainan. Apan mausahay, mas sidlak pa ang mini nga bulawan kaysa tinuod nga bulawan. So unsaon man nato pag-ila ang tinuod gikan sa mini? Well, mabuhat lamang nato kini kung atong ihumol ang mga alahas sa Kining gitawag og hydrochloric acid o kanang pinakaisog nga asido. Unsa may mahitabo kung ato kining buhaton? Ang mahitabo mao nga ang mini nga bulawan mukupas kung ihumol sa asido. Apan ang tinuod nga bulawan musamot og kasinaw og kasidla kung ihumol sa asido. Karon, imagine ninyo, mga higala, kung ang mini nga magwalali ug tinuod nga magwalali mag-uban sa usa ka dapit. Mahimong klaro ba ang kalainan? Well, sa daghang mga higayon, klaro kaayo ang kalainan. Apan mausahay, lisod kaayong ilhon ang mini nga magwalali gikan sa tinuod nga magwalali. Mao nga sa atong teksto karon, gi-expose ni Saulo kining mini nga propeta nga si Elimas o Bar Jesus pinaagi sa gahom sa Balaang Espiritu. So atong tun-an kadali ang pagpanlimbong ni Elimas. Una, gitawag usab siya og Bar Jesus nga ang buot ipasabot, anak sa kaluwasan. Apan gi-expose siya ni Pablo nga usa ka anak sa yawa ug usa ka kaaway sa pagkamatarong. Gikan niini nga yano nga kamatuoran, mga kahigalaan, kinahanglang makaamgo kita mahitungod sa taktik ni Satanas. Bakakon siya og mangililad, matod pa ni Jesus. Nagpadala siya og mga mini nga mga propeta ngadto sa nagkalain-laing simbahan ug iyang giadornohan kining maong mga false prophets og hitsura nga murag sakto ug matarong pod. Apan underground diay nga muhugno sa pundasyon sa Kristohanon nga pagtuo. Bright kaayo pod si Satanas. Kinahanglang magmaigmat kita tungod kay ang giingon sa Biblia, si Satanas pwedeng magpakita ingon nga anghel sa kahayag. Ikaduha, si Elimas usa ka magikero ug salamangkero. So aduna siya dungog nga may koneksyon kuno sa mga espiritual nga puwersa. So makapangilad gayud siya. Ikatulo, advisor siya sa gobernador ni adtong lugara. Ug mao kini ang kasagara nga estratehiya ni Satanas sa iyang pagpangdaot sa buluhaton ni Kristo. Makigsuod siya sa mga naa sa gobyerno. Example, ang gobyerno sa Amerika. Klaro kaayo nga si Satanas ang nag-inspire sa mga magbabalaod didto nga illegalize ang abortion o pagpalaglag sa bata ug same-sex marriage, kining paglegalize sa kaminyoon sa isig ka lalaki ug isig ka babae. Ug sumala sa atong nadunggan sa Pilipinas, aduna na po'y mga kongresista nga sekretong nagaluto niini nga balaod nga mapasa sa Kamara. Gani sa mga state colleges and universities karon, gina-implement na ang kining gitawag og GAD or Gender and Development nga nagtudlo nga duna kunoy upat ka genders: lalaki nga lakinon, lalaki nga bayinon, babayi nga bayinon ug babayi nga lakinon. Which is another way of saying nga ang upat ka genders, boy, male, homosexual, female, and lesbian or tomboy. Ginatudlo na sa mga state colleges and universities sa atong nasod, mga kahigalaan, kining hiwi nga pagtulunan. So one of Satan's strategies is to use powerful government officials to spread wickedness all over the world. Ikaupat, mabasa nato sa atong teksto nga si Elimas nakigbatok gayod kang Bernabe ug kang Saulo. Nakamatikod siya nga kung maimpluwensyahan ni Bernabe ug ni Saulo ang gobernador, ma-exposed siya ingon nga impostor ug matapos na ang iyang gahom. Mao nga mialkontra siya sa ebanghelyo. Namiligro manggod ang iyang popularidad. Ug tungod kay mas gipalabi niya ang iyang pagkainila, iyang gipakigbatukan ang ebanghelyo sa Dios. Well, mga kahigalaan, ang paghigugma sa gahom ug pagkainila ug ang tinguha nga magpabiling gamhanan politically maoy kasagara nga rason kung nganong mobalibad ang mga tawo sa pagsunod kang Hesus. Mao nga susama sa pakig-alkontra sa mga Pariseo batok sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay gi-expose man ni Jesus ang ilang daotang mga binuhatan ug mini nga pagtulunan, si Elimas usab sa atong teksto karon mialkontra kang Bernabe ug kang Saulo. Ug naningkamot nga mapugnan ang gobernador sa pagtuo sa mensahe sa ebanghelyo. Atong tan-awon karon kung giunsa pag-expose ni Pablo ang tinuod nga pagkatao ni Elimas. Ang giingon sa bersikulo 9 ug 10, ang giingon diri, "Unya si Saulo nailhan usab sa ngalan nga Pablo, nga puno sa Espiritu Santo, mitutok sa salamangkero ug miingon kaniya, 'Anak sa yawa, kaaway ka sa tanang maayo, napuno ka sa tanang matang sa kadautan ug limbong, ug kanunay kang naninguha pagtuis sa kamatuoran sa Ginoo.'" So gi-expose ni Pablo si Elimas, ingon nga napuno sa tanang matang sa kadautan ug limbong. Nagtumbok kini sa iyang mga mini nga pagtulunan ug sa mangililad niya nga salamangka aron ipaila niya ang iyang kaugalingon, ingon nga gamhanan. Gitawag usab ni Pablo si Elimas ingon nga anak sa yawa. Tungod kay sama ra nga ang yawa amahan sa tanang bakak, si Elimas usab nagsabwag og bakak. Gitawag usab ni Pablo si Elimas og kaaway sa tanang pagkamatarong tungod kay ang iyang pagtulunan nagbunga man og pagkadautan ug tungod kay nakigbatok man siya sa pulong sa pagkamatarong nga gimantala ni Bernabe ug ni Pablo. Ug sa katapusan, gi-expose ni Pablo ang binuhatan ni Elimas nga iyang gihiwi ang tul-id nga dalan sa Dios. Sama siya sa mga mini nga propeta sa daang tugon nga bibansag sa maayo ingon nga dautan ug sa dautan ingon nga maayo, sumala sa nahasulat sa Isayas kapitulo 5 bersikulo 20. Ug dili ba, mga kahigalaan, description man kini sa mga dili magtutuo karon? Paminawan ninyo ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon diri, "Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligutgutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan." Dugang pa, ang Tito kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5 nagaingon, "Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag. Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo." Unsa pa? Ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 11 nagaingon, "Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong, kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga dios-dios o mga mananapaw o nakighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babayi o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayod ni ana kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa Dios." Higala, aduna pay paglaom. Tinuod nga ang mga anaa kang Kristo mga makasasala kaniadto ug nailalom sa tunglo sa Dios. Apan napasaylo na sila gumikan kay midangop sila kang Kristo, naghinulsol sa ilang sala ug mituo sa iyang hamili nga dugo nga igo ng basihan aron mapasaylo ang tanan nilang kalapasan. Unsa pa may imong gipaabot, higala? Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang kadaugan sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 11, ang giingon ni Pablo diri. Karon silutan ka sa Ginoo ug mabuta ka og dugay-dugay nga dili makakita sa kahayag sa adlaw." Ug diha-diha namatngonan ni Elimas nga mingit-ngit ang iyang pananaw ug nangarap-karap siya sa pagpangitag makaaga kaniya. Aron ipakita ngadto sa gobernador, mga kahigalaan, nga dili mini nga propeta si Pablo, militok siya og pulong sa panagna nga mabuta si Elimas ug dili makakita sa adlaw sa dugay-dugayng panahon. Ug diha-diha dayon natuman ang maong panagna. Ingon ana kagamhanan ang Ginoo, mga higala. Mahimo niyang ihagba ang garbo sa tawo aron siya mahimong inutil sama sa batang puya. Mao nga sa mga tawo nga nagpasigarbo og nagsalig sa ilang mga kabtangan ug kusog, kinahanglang masayran ninyo nga mahimong tangtangon kana sa Ginoo gikan kaninyo sa usa lamang ka pagpamilok. Mao nga paghinulsol, higala, ug isurrender ang imong kinabuhi sa atong Ginoo. Apan taliwala sa paghukom sa Ginoo, aduna paghihapon siya'y kaluoy. Ang pagkabuta ni Elimas dili diay permanente. Gituyo lang kadto sa Dios aron mahigmata si Elimas sa kamatuoran nga siya makasasala. Karon, nahimo bang magtotoo si Elimas? Well, wala ma-record sa Biblia. Apan naka-record sa mga history books sama sa gisulat sa mga manunulat nga si Origen ug si Crisostomo nga gumikan kuno sa nahitabo sa atong teksto, nahimo kunong sinsero nga magtotoo kang Kristo kadtong si Elimas. Well, praise God. Walay imposible sa gahom sa Ginoo. Ug unsa pa ang resulta? Ang giingon sa bersikulo 12, paminawa ninyo, ang gobernador nakabig sa dihang nakita niya ang nahitabo ug nahibulong siya pag-ayo sa pagtulunan mahitungod sa Ginoo. Dili ang milagro ang nakapakabig sa gobernador, kundili ang mensahe sa ebanghelyo mismo. Ang milagro, pagpamatuod lamang kadto nga tinuod gayod ang ebanghelyo nga gimantala ni Bernabe ug ni Saulo. Ang milagro, usa lamang ka pagpamatuod nga ang doktrina tinuod ug nga ang gahom sa Dios nga dili gayod matago ug dili gayod mapugnan nagauban sa mga magwalali sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, unsa may atong ilhanan kung ang magwalali tinuod ba o mini? Ang ilhanan duha ka buok. Una, ang ilang mensahe. Nakasentro ba kang Kristo ang ilang mensahe o nagbayaw og ngalan sa tawo? Ikaduha nga sukdanan, unsa man ang bunga sa ilang mensahe? Pagkabalaan ba sa mga tawo? Pagdumot ba sa sala? Pagka mapainubsanon ba sa pagpangalagad sa Ginoo? O pagkahambugero o pagkalisensyoso sa pagbuhat og dautan? Pamalandungi kini ninyo, mga kaigsuonan. Ikaduhang aplikasyon alang sa mga magtotoo kang Kristo mao kini. Bisan pag maningkamot kaayo si Satanas aron pugnan ang ebanghelyo, dili gayod siya makahimo. Tungod kay gamhanan kaayo ang atong Dios. Ang mensahe sa ebanghelyo magmadaugon gayod. Mao nga dili kita angayng mahadlok sa pagmantala niini sa tanang dapit. Ug alang sa mga dili magtotoo, ang atong mensahe karon naghatag kaninyo og pasidaan, mga kahigalaan. Ayaw intawon ninyo og pugngi ang usa ka tawo nga moduol kang Hesus sama sa gibuhat ni Elimas. Maalaot lamang kamo kung inyo kining buhaton, mga kahigalaan. Imbis nga mupugong kamo sa usa ka tawo sa iyang pagduol kang Hesus, duol usab kamo. Hinulsuli ang inyong mga sala ug saligi ang grasya sa kaluwasan nga gitagana ni Hesus sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing, higala. Call upon the name of the Lord Jesus Christ and you will be saved. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan. Aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busag gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong ug gipaambit sa iyang himaya. Karon, unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ilak kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay magapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo, namiligro kami sa tanang panahon. Nahisama kami sa ihawunon nga mga karniro. Dili. Hinuon, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom, o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.